Mga tats, mauli na mi ani kay mingaw kay ang panagat nato kay dagko lagi ang bagyo. Pero samtang nagbaktas-baktas ko mga tats, sabay na ko akong pagumangkon, ni kalit lang masagngisi nga naa daw naabot nga bangka. Durungan na kol, maulog kol. Durungan, maulog oh. Tanaw ko na oh. Ang boat niya pasabot nga mahulog mga tats kanang banyera bitaw kanang kulay blue. Maugay ginapugan-pugan nako ang bangka para dili mapadpad og dili malagpot dito sa kilid kay kung malagpot mga yabo jud. Sa ato pa mga tats naa jud ay midunggo dili kay naa jud kay nilangoy na mata nakita naman ninyo no. Mao dito nagisingisi sa mga tats. Mao nang giguyod na nako padaplin mga tats kay ato nang klarohon nga di jud na mga yabo or mga gisi. Pagkahuman na mo kabo mga tats ni saka kog bangka no kay gikuha na nako dito ang isda nga gatag sa kuha. Bali duha ni kabanyera ang iyang kuha mga tats so nagkandidad siya og 60 kilos. Pagkasortiha jud niya mga tats or nagrasyahan jud siya. Ambot yun sa pagkuha na dito sa lawod nga dlagko monta kayo ang balod. Samtang gibit-bit na ko ang isda mga tats kay dalon na nako sa daplin. Na disgrasya hinon mga tats mo nang medyo nayabo jud siya no. Mo nang atong gisalom-salom di og atong gipamunit kay may na lang jud mga tats makatigom ta nagpila ka buok. Ang akong ununa magud mga tats mo to nayabo ang isda kay basig mapadpad yang bangka sa daplin tanawan napadpad manggani. Mga tats! Ay nakasudan na ta. Mo na ang gihatag ato bangka mga tats oh. Ato ni baligya kay mahal ang kilo ni tag 220 ang kilo ni mga tats. So ato sa di baligya para makabugas ta. Oo, tinuod mga tats 220 ang kilo ato basta dagko lang atulay pero kana sa kay halo gagmay man asya ambot siguro mga 180 na siya mo nang nagdali-dali ko mga tats og adtong timbangan kay akong gipangita or akong isabay o pagtimbang dito para masabay sa presyo kung pila man para kung pila yung presyo mo pod ang halin sa kuha karon kay wala naman ako ma-absent sa timbangan mga tats kay di ay nahalin na di ay siya og tag 180 so akong gipangutanan akong kauban asa na to ni baligya or kinsay mo palit ani para mahalin ni para makapalit og bugas so nitubag ang taga timbangan sila na lang daw mo palit og tag 150 ang kilo. So nawala jud ang 30 mga tats no. Kay naulihi lagi ta mga tats kay kani laging bangka pa atong gibantayan pero okay lang mga tats bahalag 150 may nalang pod makaginansa pod sila no. So mo rin ning dunggo mga tats no kaning isa ka bangka ning blue og katong gamay nga giabot og ganitong yelo. Wala na nilakaw na. Pero may na lang gani mga tats natungguan ta kay makapeta jud og bugas ani. Ang uban taw na ni mga tats nagsigirag pinaabot aning wala, oh. Matats! Achop na matats, mo na itong halin matats oh. Makapalit na dyan tag bugas matats sa pila ka adlaw na itong balik-balik aning dagat kaya dagko ang balod. Oh. So makapita tag bugas ni matats. Yan, nakita niyo sitwasyon no, dagko ang balod. Ultimo bangka gani dili ka dunggo mga tats, ipiting kusuga sa balod kay kini laging bagyo. May ganita dili mga tats, balod lang ato ang Manila ani nang luto ng mga balay mga tats, kay dagko ilang balod dito. Dagko ilang balod. Dagko ilang bagyo. So pasalamat kay punta matats nga mao rin inaabot sa tuwa dire. Unya mo lang sa to pakita na ko sa inyo ha. Kay ako pa din bahin-bahin nun sa mga anak ni. Nya. Thanks.